Napatay nga lawas sa duha ka babae na bangalan sa mananagat sa kadagatan sa lungsod sa Alegria. 5 ka mga balay nasunog sa Barangay Guadalupe kaganihang buntag. Dinilanggo nga dunay kasayuran sa pagpalusot sa kinilig nga drugas sulod sa presuhan, wa na ikita. Kapulisan magatubang og investigasyon. 125 pesos na aumento sa sweldo gipangayo sa pundok sa mamumuo. Use the mama in the sentence. Answer. If I am all alone, I am all by myself. Mga makalingaw na pulong gikan ni Senador Miriam Santiago sa graduation ceremony sa UP Cebu. Ayaw nga po, sumbong, kabisayan, ano ang labing lampas ng mga balita? Hatod ka ninyo sa kinatibukang pwersa sa News 5. Ako si Frank Palilong. Ihatid na mo ang mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Operahan na ugma ang nabuak nga apapangig sa batang nahulog gikan sa upper ground floor sa usa ka mall ni atong Martes. Di mo pasaka og kaso ang ginikanan sa bata kung abagahon sa SM Management ang ilang gastuhon hantod nga maayo ang bata. Andrea Patenya, Suginlimi. Gikatakdang operahan ugma ang 6 anyos nga batang si Rian Samuel Horca, humanatagak gikan sa upper ground floor sa SM City Cebu ni atong Martes sa gabii. Matud sa amahan sa bata, adunay liki ang apapangig sa iyang anak, mao nga kinahanglan kining butangan og plate nga magsilbing retainer. I-retain ang jaw nga dili magbuwag kay mahiwi ang baba niya kung dili maoperahan. Gawa sa liki sa apapangig ug sa samad sa naong, milagro nga wa nakaangkon og bali sa uban pang bangin sa lawas ang 6 anyos nga bata. Gani normal ra ang resulta sa iyang CT scan ug way natala nga hemorrhage. Matud sa iyang mga ginikanan, daw giproteksyonan ng ilang anak sa iyang anghel atul sa maong paghitabo. Ay yes, so kay sa height ba ito, 4 meters siguro ang height yun from upper ground to ground floor. Dito maka-expect mabuhi ang atong bata, o gamay ko itong bata. May karing miracle siya nga magoy nabali sa iyang tiil, sa iyang kamot, or lawas. 100,000 nga to sa 150,000 pesos ang budget alang sa operasyon ni Rian ug matud sa iyang amahan, ipadapa nila ang recommendation letter sa operasyon ngadto sa SM Management. Sukad sa pag-admit sa bata, miabot na sa kapin 27,000 pesos ang ilang bill sa ospital nga gi-charge sa SM. Apan sa wa pa matinong hinungdan, gipahunong na kuno sa ospital ang pag-charge sa mga galastuon ngadto sa SM sukad kagabii, mao nga nakagasto na ang pamilya og kapin 2,000 pesos alang sa mga tambal sa bata ug gitigom na lang ang mga resibo alang sa refund. Matod sa amahan, di sila mo pasaka og kaso batok sa SM, basta abagahon lang nila ang tanang medical expenses sa bata hangtod sa recovery stage niini. Nag-hope lang kung ang SM mo abaga, nga ako should i-promise na wala ko i-press na any charges sa ila as long na ila ng abagahon. Kanan. Samtang giklaro sa amahan nga wa sila gibasol sa maong hitabo kay aksidente man gyud ang tanan. Wala yung blame sa inyo. Wala ko kay as a parent sa bay. Gusto na to anang sige. Wala. Ako lang sa may ma-blame na to. Mamagod na. Mas ako na mauna ambak dito. Suway namong gikuha ang habig sa Senior Public Relations Officer sa SM kung sila bagyod ang mugasto sa operasyon o kung na ba sila'y dugang safety precautions nga ipatuman human sa aksidente, apan wa na kini mitubag hangtod ning pagbalita. Andrea Patenya, News 5. Tunog ni Ulbo sa sitio Sandayong sa Barangay Guadalupe, Dakbayan sa Sugbo. Jinky Bargio, Suginlimi. Alas 11:30 kaganang buntag na dawat sa mga bumbero ang alarma sa sunog sa J. Labra Street, Sitio Sandayong, Barangay Guadalupe, siyudad sa Sugbo. Matud sa mga residente, nagsunog ang kayo sa panimay ni Felix Laborte nga daling nikatap sa mga kasikbit nga panimay. To, lain naman yun, magsunog naman yun, buta ni dagan mo nila. Ligaw pa tayo, yung biro niya, dogan ka kaya mo to, nakanahan mo sa kabalay. Kining
usa ka pamilya diriyot nga na-trap sud sa ilang dos andanas nga panimay dihang nitabok na ang kayo sa ilang sala. Samaran sabang usa ka lola atol sa maong sunog. Si Jeffrey Salomon ug iyang mga kauban mo'y nagtabang og luwas sa tibuok pamilyang Carillo gamit ining hagdanan. Butoy, mas bagay bagita po. Galibog na kay mi ata mi agi. Kay ato mi agi sa luyo kay ang kayo nagpadong naman. Dito na lang sa mi sa pikas ang kayo wala gyud sulod na gyud. Unya kay nanambo man sila sa bintana. Anam sa Pilipin nga. Di na madya, di na makanaog. Nakanahon na mo kung nai-akdanan sa mo. Bodog ko ano akong gidad ya. Nag-imbestigar pa ang kabomberohan sa inungdan sa sunog ug gibana-bana sa danyos nga niabot og 300,000 ka pesos. Sa kinatibukan, 5 ka panimay ang nasunog, diin 3 ang hingpit nga naugdaw ug 2 ang partially burned. Then, allegedly, wala man daw na kuryente sila. So, morning, wala ni power. Gabi lang sila mutap paning sa likod nga balay kanitaas. Jinky Bargio, News 5. Bukas si Senadora Miriam Defensor Santiago sa posibilidad nga mudagan pagka-presidente karong 2016 elections. Apan kung bisan og di siya mudagan, ipadayon niya nga batukan ang mga kurakot sa gobyerno. Ryan Sorote, Suginlimi. Bibisita sa Sugbo kagahapon si Senador Miriam Defensor Santiago dinhi sa Sugbo kinsa mo'y keynote speaker sa graduation sa UP Cebu. Gikalipay sa senadora ang pagkalakip niya sa mga presidential contenders sa umaabot nga 2016 presidential elections. Ang paggiklaro sa senador nga di kini mudagan kung magpabiling sa gobyerno ang mga nalambigit sa multi-billion pork barrel scam. If all the crooks who are substantially involved in pork barrel scam are brought to trial before the court, then I will consider running for president. Bisag kuno niya mapadagan og taro ang nasod kung magpabili ng iyang gihulagway nga mga crooks o mga kawatan sa kaban sa katawhan. So I need to start at least with a chance of cleaning up government, and I'm not going to run for president, meaning to say I will run the entire country while these crooks are in the environment. Apan kung ipamugo sa katawhan nga padaganon siya, di sa din niya talikdan. Laing giklaro ni Santiago nga lisod mudagan pagka-presidente kung way kwarta. I've been there before. It's so difficult without money. You know, in my estimate, it needs at least 2 billion beef, as in baboy talaga. Bisan og subli siyang tabangan sa kabatan-unan sa pagdagan pagka-presidente, posibleng magsubli sa panghitabo niya itong 1992 presidential election, di inapildi siya kumantikasi. Di pa salig sa ni Santiago nga mangita siyang laing mga paagi aron mapaday ng iyang kampanya batok sa korupsyon dinhi sa nasod bisan di kini mahimong presidente. Ryan Sorote, News 5. On heightened alert ang kapulisan sa Police Regional Office 7 karong adlaw sa pamuo diin usa sa ilang mga hugot nga gibantayan mao ang mga lihok protesta nga gipaygayon sa mga militanteng pundok. Hapsay ra himo ng mga rally kaganihang buntag ug walay gihimong dispersal alang sa mga pundok nga nahitabo. Apan gipaybaw ni Police Senior Superintendent Erson Digal ang hepe sa Regional Operations Plan Division nga on standby ang ilang Civil Disturbance Management Platoon tibok adlaw in kasug adunay moulbong kagubot. Samtang hantod karong Sabado nga on heightened alert ang PRO 7 kay gikatakdang moabot si Presidente Benigno Noynoy Aquino sa lalawigan sa Bohol ugma aron kumustahon ang kahimtang sa mga lugar nga naapektuhan sa linog niadtong miaging tuig. Kapin sa 20,000 ka bakanting posisyon gitanyag sa upat ka gipahigayng local ug overseas job fair. Jinky Bargio, Suginlimi. Ganihang alas 8 sa buntag, nagtigom din sa Adeliana Sports Center ang gustong mga apply og trabaho alang sa ika-27 katuig na Overseas Job Fair. Matod sa Regional Director sa POEA, 21,000 ka mga job orders gikan sa 27 ka mga licensed recruitment agencies ang nagpaabot sa palaron nga madawat alang sa gawas sa nasod. We just hope nga naadihay mga ngilngig ug abilidad nga mo-match dayon pod atong panginahanglan sa atong employer. Si Julian Miguela, sa edad niya 55 anyos, namasin nga madawat isip cook sa nasod sa Canada.
Nanimpad sab ang 40 anyos na si Natividad Resurrection kinsa usa ka nursing aid graduate. Canada. Ay mura mo pizza kung edad. Asa maganda kung edad? Pwede ko sa nursing aid, caregiver, kay nursing aid lang ko graduate. Si Jonathan Batukan masaligon nga madawat tungod sa iyang mga kasinatian. Positive po ma'am kay baka assure nga sa kwadang affiliation sa kong resume madawat ito. Sa Provincial Capitol Grounds, gipaygayon sab ang local job fair alang sa kapin 2,000 ka mga bakanteng posisyon. Kaganiha, 17 ang hired on the spot. Matod ni Mayor Michael Rama, ang pagkunhod sa unemployment rate nakabase sa maayong pamalakad sa local government unit. And there is always such a thing as togetherness that will provide a better atmosphere for business to prosper. Gawas sa Abiliana ug sa Kapitolyo, dinasay job fair nga gihimo sa SM Trade Hall ug SM Consolacion. Jinky Bargil, News 5.